pagbabag sa mga tao nga akong gibantayan? Traidor, ha? Ala, kita yung gata ganun na. Eh! Charita, ayaw kong hadlok-hadlok ka. Kay wa pa mataw sa kalibutan ang makabuntog ka nako. Ay mo atubangan. Traidor! Dili mahadlok ka. Charita, mahimong silutan ka sa hari ni imong pagpanghilabot. Aron ka magtago. Ang atong hari may nahatag na akong gahom. May malima sa mga taong malumog kasing-kasing. Traidor! Oh, Charita, mau yung uwi nga, bulungan ng traidor eh. Mutungos kayo paminaw. Ako magitugyanan sa hari. Dili ikaw. Dili na tinuod. Kay kung imong gahom, gigamit din sa daotang pamaagi. Imong gipili ang taong hindi mo tabangan, katong malipay kanimo. Kay ngano? Marya kang dako. Traidor! Ba, Charita, hindi ka kasagoy mong traidor ba? Oy, Charita. Ayaw pagpataka og tabi day. Nahibaw ko nga nais ka lang nako. Kay ako mo'y nakaangkon sa gugma ni Marcelino. Oy, Don! Nasayod ko, inkantadong traidor. Kay imo man gipasaligan si Marcelino katabangan sa pagkuha niya ng bara. Pero I tell you the truth, si Marcelino, wa mahigugma kanimo. Ah, Traidor! Ah, Charita, Charita, ang salgi ako kaniyo, ha? Ah, salgi ako. Ay, ako mo sa away ko. Ah, Toribia, Toribia ba ito yung hari mo? Ah! Ah, Toribia mo, ano lang may mga? Masadyahe kami nga, wa pa sa pagkuha ng lapara. Ay, Naglalagay. Dili! Dili ako musugot. Dili ako musugot na kamo ay makakuha sa lampara.